Hello! For today's video, naami doon sa akong family. And nakapanahon may panggawas kay nindot ang langit, kaluy ang jud pud kay wala jud nagtag-o. Ug nakapanahon sad mi kay walay duty akong bana at the same time walay klase si Lala. O karon uyon man sad ang panahon and ang mga schedule so go! Oy, so mao to no, naabot na di ay mi diri sa among pinakaunang spot as manglalakbay. Char! Naami diri sa Yams Tree House and Mangrove View. So natingala mo, kanang tawhana nga nagdala-dalag termos, ako anang bana. And kanang gamay nga bata, ako anang anak guys mo na si Lala. So nga nung nagdala-dala siya og termos kay diri ami mga pis sa spot nga among giadtuan. Nag-search mi sa Google Map kung asa nga nindot ang fishing spot dinhi sa Tagum. Gidala mi diri sa Padulong Mako. Nindot ang view diri labi na kauban ang imong pamilya. Kana bitong ginaingon nila nga lami jud sa feeling nga mga pikas sa ingon ani nga ka nindot nga view with your family. And also nindot pud ang mga ideas nila nga bamboo style ang gigamit nila diri para dili siya dali-dali lang madaot. So habang nagapangapi mi, naami nakita nga mga gagmayng isda. Ang kanadong mga gagmay nga isda ang tawag anay na mga balo. Nanapok sila kay giitsahan og bread ni Lala. So nanggawas ang mga isda paglabay sa bread. Mao to nga akong bana sobra ka excited kay paspasan niya og inom ang iyang kape and set up dayon niya ang iyang fishing rod. So mao jud na ang among tuyo diri nga nung naabot mi dinhi ang lugar ang mamingwit. Pero disclaimer lang no, dili mi mga professionals nga mamingwit tay. Kaning amo lingaw-lingaw lang jud ni amo Suportahan lang jud nako nga akong bana ug unsay gusto niya. So, nakita ninyo nga daghan-daghan pud nga mga isda kaso mga gagmay pa. So dili pa pwede makuha. So mao to nagsugod na siya pamingwit or pamasol. First trial sa ilang pagpamasol, wala pa'y nakuha. Gitry lang jud na mo ug naabay mo kubit. Pero sa tinuod, wala jud. Pero okay lang kay karon lang naman pud mi nakabalik og try aning bingwit-bingwit. Pero sa unang panahon, gamit namo sa una no kay mga kawayan lang, simple lang siya nga bingwit. Unya ang among ginapaon is wati or kanang earthworm kumbaga pasintabi sa mga kumakain di ay. Earthworm na lang para social pod paminawon og dili earthworm or kana bitong mga timos murag mga gagmay nga insekto nga masulod daw sa mga something ana. Mo nang gikahadlukan sa mga girls sa una. And mao to, mura magwalay nakuha kung ba nagsda diri sa iyang pagpangimit. Busog naman siguro ni mga isda. Uy, kay wala na may kubit. And kahibalo ba mo guys, bisag wala mo nangutana. Sayo kaayo mi diri sa buntag na abot. Maong kita ninyo, mingaw pa kayong palibot. And syempre, ako nga naga-video lang, excited pod ko no nga makakuha og isda. Syempre sa dagat mi may masol, wala mi sa sapa. Mao to, pag-abot na mo dinhi, naanay nakaandam nga mga paon. Mao din ang ilang ginagamit nga paon guys. Para sa mga isda nga dali ra sila makakuha. Mao na siya, mga crabs or small nga crabs. Stop, roll. Stop, roll. Stop, roll. Stop, roll. Bis ko dua aja start dire. Hop, stop, tama na. Ayun na pala, baby. Ha? So, mao na siya no, kainteresado sa tanang butang, aning kalibutan na, kay gusto jud niya testingan ang mga unsay nakita niya. Sa pila ka oras na mo try ug try, naanay mga bata nga taga diri rapod ang nangabot. Sa pagnaog na mo ganina sa sakyanan, napansin namin nila nga padulong mi dira sa ilahang spot. And karon namasulpoday sila or mamasulpoday sila. Gitan-aw na namo sila or naniid ra sad mi sa ilahang gibuhat ug unsay style pud sila mamasol. Mga simple ra sad kaayo ang ilang mga gamit. So, syempre, kay taga diri man sila, makita jud nimo sa ilahang ilang mga pagka-diskarte. Taud-taud, nakakuha na sila og isda. May nadakpan isa. Sa ayong paon, gikaon na, wala na.
Wala ni paon. Mama, work. Naroon na ang isa ka isda. Oh, di ba? Ganina rami diri wala ka jud mi nakuha bisag isa ka isda. And as what I have said, dili mi mga professionals, lingaw-lingaw lang jud mi. Basin ganahan mo mag-comment or maghatag og ideas ug unsay maayo namong buhaton. So, mao ra to. Bye.